Hello bayan, kini ang imong amiga si Takia from Bisaya Podcast. This is our first vlog. Mauto si Barok. Hello Barok, kumusta ka diha? Ay din na sa inyo ha, gaulan diri ang panahon. Ang Tama. forecast natin ay ulan-ulan gamay. Dili gyud ulan-ulan gamay kundi ulan jud. Ulan jud, ha? Sugba-sugba pa gyud may. Sugba lang may kamerang tulo dere. Si Barok, ako o ang amo ang kausa-usang gwapong anak na si Thirdy. Hello Thirdy? Hello. So maora ni karon ang amo ang buhaton. Limitation ang ato ang bisita. So Lagi. dili pwede, kailangan ang maximum ra is 5 ka tao. So kami ran tulo. Magpabuto taon niya bayan. Ato mga otot. So mauni karon ang amo ang mga handa, simple lang. Naami fruits og naapod migi marinate. Ang marinate lang ni og chicken wings, chicken nibbles. Naapod ang whole chicken. Wala pa na human si Barok. Asa man si Barok? Di mo siga akong kuan Wala kayo. Wala ga po di siga. Kuskuro. Gabi tayo mong powers. Asa man imong powers, Barok? Powers sa paggamit sa akong powers. Kung nang- Kung nangailangan kag paypay gamitan imong utot. Superman. Sige na, padayon na, kagigutom na, alas 7 na sa gabi eh. While naghaling si Barok. Si Barok dari ba yan? Si Barok, asa si Barok to ara si Barok sa gawas. Taghaling wapagyapon ni Siga. Sao na lang, di ko tawagin ni alas 7 na sa 7:30 na. Barok, pagdali diha. Nagunsa pa man ka diha dong. So, nag-prepare pod me og prutas. Ingon pa sila, ang prutas daw ba yan is swerte daw pag mag-prepare ka before sa New Year. So ako ang madumduman sa una, ako ang mama. Ang mama mag-prepare gina siya og prutas. Grapes. Prepare gina siya prutas sa una. 12 kabuk puro mga lingin. Kaingon pa sila, maghatag ko na siya og luck sa whole year nimo sa 2021. So, maunang naapod may mga prutas. Og naalami banana dere. Additional lang na siya kay paborito sa among anak. Alami. Wala siya liso ba yan? Unang lami kayo. Ato lang kuhaan gamay. Okay ra na. Tapos, naade, naday liso. Naapod may crinkles. Ako nagluto, ano ba yan ha? Hilig po ba ako og bake? Mura po ba yung crinkles gid sa tuwa? Wa pa man tayo panihapon ini. Kaon sa tani og crinkles ba yan? Ngaam tabarok. Kami kaayo.
Pero, bisag walay prutas, it doesn't mean nga dili malambuon ang kinabuhi. Naara gyapon na sa tuwa ba yan? Kamot nang gyapon ta kay ami gid siya. Abi na og seedless siya. Dili man di ay. Lahi ako nakuha. Tanong ka na ako no. Tuara si Barok na start na go lang gyapon ba? Sugba-sugba lang pag may time ba yan. Nanin ato ang lingaw dere. Ay, horot atong powers. Wa man gyapon man ay. Wala man ay ko Barok. Malas 12 na lang namin. Wala man na. Wala pa man gyapon na. Uy, dili. Sao na lang na. Sao na mong gibuhat tao do dili ba tao na maluto? Kaluoy po. Manang dili, kailangan jud lagi mag-practice na og kanang haling. Bulong mo pa, Boy Scout, di ako sa uno. Ako'y first. Sa una sa Boy Scout. Raspberry. Uy, sakita. Lamig kas tanan. Lamig kayo na siya. Oh. Pwede na siya makaon. Okay, baka na. Dahil pa siya. Ay! Pero lamig na siya. Yan. Me kayo. Luto na siya ba yan? Nabago. Pati lawa pag kubi. Ito kayo. Be. Tilawa kubi. Tilawa kubi. Ito kayo ba eh? Oh, kadamiya eh. Miya eh. Ala lang ko, simple lang ba? Sao na itong daghan. Mas lami ng gagmay ra. Yeah. Mas lami ng gamay ra ba? Daghan kayo, sumo ng daghan kayo. Marag sa litson ba? Sao man na yung litson? Dako kay litson. Makaingon na ka na, kaya wabay litsyon dire. Sao ni mong daghay litson eh? Wala Mas lami jud, mas lami ra ng litson basta kuan, tanaw nimo. Pero kuan, lami ginagmay lang ba? Naagid ra. Naagid ra ang kuan. Kalamian na eh. Pa oh, lami kaya pa oh. Takto kayo siya ba? Moist pa siya ba? Oh. Litson on ta mi karon ba yan? Sa mga litson. Tilaw na ta ini. Nakabuhi man ang litson, ang baboy namo. Tilaw sa tagamay. Nanluod. Wala gibahugan ni takya. Tawag gatulo ang juice pa. Pagkalami. Yes. Pwede mo tilaw sa Ana ra man na siya basta. Pwede mo tilaw sa tambok, ba? Tilaw na kang tambok. Ana ra man na siya basta kuan ba kanang
Kuan, Pila po tas tambok ini? Simple lang, basta naalay ginagmay. Pwede ra gaya Ah, magkuan. miyo eh. Miyo na. Ang good be. Dili maayo. Ting ra din na siya laon ba. Dili maayo. Saka na gumamila. Kasi gumamila. Hindi, gumamila. This morning, thank you for 2021. Amen. And thank you for Christmas. Thank you for everything that we love. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Sugod na ang countdown ba yan for ready for the year 2021 ba yan? Tanaw na to. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,